gayon sa ikaduhang hugna sa GMA TV Masterclass series Nagmalampuson. Mga estudyante midugok aron paminaon ang mga bulawanong panghuna-huna ni Michael V nga gipaambit sa iyang talento ngadto sa mga nanambong. Aniya ang report. Intimate ang setting sa ikaduhang hugna sa RTV Masterclass Series 2.0, Balitang Bisdak Conversations with Michael V nga gitambungan sa mukabat usa ka gatos ka mga estudyante gikan sa 5 ka mga universidad sa dakbayan sa Sugbo. Mismo si GMA Regional TV Vice President and Head Oliver Victor B. Amoroso ang nanguna sa kalihukan ug mipasabot sa kamahinungdanon niini. For our part, it was an honor to be in the fun and vibrant company of our young people. We were happy to share our resources and expertise and provide another platform for young people to discover more about themselves, think of the impact they can make on their family, school, university, community, and the world. Gikalipay sa mga tinunan nga makahimamat ang multi-awarded comedian o content creator nga si Beethoven Michael V. Bunagan. Kauban usab niya ang iyang asawa nga si Carol Bunagan nga mao sa executive producer sa iyang umaabot nga salida. Mahinungdanon ang mga topic nga iyang gituki. Uban ni Balitang Bisdak co-anchor Cecil Quibod-Castro. Iyang gipaniguro nga mabaon sa iyang audience ang mga importanteng pagtulunan sa kinabuhi sama na lang sa creativity sa usa ka tawo nga magbukas og walay kinutuban nga mga oportunidad. Iyang gihimugatan ang pagkamailuwon, dili dayon mo surrender sa mga hagit sa kinabuhi ug kinahanglang makamaukang mo prioritize sa mga butang nga maghatag nimo og kalipay. The only word that I can think of is prioritize. You have to learn to prioritize. You have to learn how to accept the things na magagawa mo kaagad at saka yung mga hindi mo kayang gawin. And the things na mas importante sa buhay, yun ang talagang kailangang unahin mo. Gitubag usab ni Michael V ang mga pangutana nga gipadangat sa mga estudyante. What makes a joke funny? Paano nga ba? It has to be true. It has to touch a nerve. To create content and still stay true to yourself. Always be staying true to yourself. Huwag ka mag-pretend na ibang tao ka. Huwag ka mangopya ng ibang content. Ang mga estudyante nga nangutana, gihatagan og token og official poster sa labing unang cinematic and directorial venture ni Bitoy, ang salidang Family History. Sa maong kalihukan, gipakita sab ang mga teasers og trailer sa salidang gitambayayungan sa GMA Pictures og Mic Test Entertainment. Wa palabyan ni Bitoy nga imbitahon ang mga nanambong nga tan-awon ang salidang Family History. So family in mind. So, kung ito yung audience ko, I think I have to do something na medyo related dito. Pero I had to figure out din kung ano yung gusto ng mga millennials ngayon. Ang daming layers ng movie. So, pag pinanood mo, you get to enjoy it. The second time you watch it, you get to appreciate it. Nunot ni ini, nakadawat sab og libreng tickets ang mga tinunan alang sa block screening karong Hulyo 27 sa pelikulang Family History nga gibituunan nila ni Bitoy, Don Solweta ug uban pa. Luan Merondina, Balitang Bisdak.